Okay. Oh, nara libre hawid kurinti. Jesus. Pero joke lang. Okay, magtao dan ni sa mga kuan. Sila ra din magkuan dito sa balay sulod. Tig saka-saka ra kuan ni. Tigakos ang poste mga badi. Okay. Oh. Lagi siya. Wala sa nginta pre. Isa. Ikon sa rito be. Kinanaog sa kuan. Good. Sino na eh? Ako lang kahit nasaan ka layo ng lapit mo ang pag-ibig ko'y ilang ikan mamalis tawang siyang tubo parang dito. Posting mo. Guniting sa guniting ko na din sa. Kuno. Paras pa ko lang. Bas ka no. Kuan yang kuan poste. Maharag ba maibot? Wala siya bagi dito.
Right. Right. Init kayo. Ah, 1 plate, 1.5. Dirty, oh. Yeah. Snack na migay. Ah, kalami. Sako.